Mayong buntag sa tanan, Pilipinas. Tibuok kalibutan, mayong buntag, mayong udto, mayong gabi sa tanan. Yata karon mga kapaglaom sa atong live. Kumusta kamong tanan? Atong mga suking tigpaminaw diri sa atong pag-uting kay sa kamatuoran. Og manghinaot kung kamo ng bakante karon, makatan-aw sa atong live mga kapaglaom, no? Dili ta permanenteng magka-live tungod kay dili permanente sab ang signal tungod kay kaghapon grabe kakusog sa ulan, no. Wala tay live tungod sa kakusog sa ulan. O gikumusasap na ko mga higala ang tanan Cagayan de Oro City. Sila ni Jeffrey kauban sa nila ni Ads Edwin dia Patlunag, mga ato nga mga Adventista diha, no, sa Cagayan de Oro, sila ni Pastor Chris Vacalaris. O dato sa Kalimtan mga gigsunan just Iligan diha sa Usamis, Sambuanga, o usab diri dapit na sa Davao, Trinto, diri sa Agusan, o sa Surigao del Norte, Surigao Sur, diha sa Dinagat. Kumusta kamong tanan? O usab sa Cebu mga kaigsunan, sa tibuok Cebu, Bohol, ato nga mga igsuon diya, og sa gawas nasod, no. Kumusta kamong tanan mga kapaglaom? Atong kumustahon ang atong sponsor mga igsoon, no. Main sponsor na to sila ni Brother Robert Maluya. Mo na atong main sponsor mga igsoon, sila ni Joseph Repila. Wa gid tay ingon nga permanenteng sponsor, pero naglaom ko nga ang Ginoo nasayod nga kanunay tang magwali sa online mga igsoon kinahanglan ta og mga sponsor. Diya sa gawas nasod, kinsa gusto mo sponsor din na PM lang, no, diri sa atong pag-uting kay sa kamatuoran. Kini nagapakig-uban gihapon ninyo si kapaglaom Jerry Laig. Okay na yung maabot siguro namong debate mga igsoon ni Elpidio kay pamatud-an ako nga si Maria dili inahan sa pagka-Diyos ni Kristo. Na mga higala nang ato nang pong tun-an mga igsoon kung unsa gyud kalig-on ngano nga nainhan si Maria kang Kristo, ug inahan ba gyud siya nga tinuod nga inahan sa pagka-Diyos ni Kristo. Muna atong akong pamatud-an mga kaigsunan. Karon nga ito isgutan mga igsoon, kining sulpot. Unsa may sulpot? Sa ubang termino mga kaigsunan, mitungha og kalit. Sulpot. Dire nga termino nga sulpot mga kapaglaom, namo guna sumaya, no? Magpasulpot ka sa nagpasabot paspas ang sulpot mga igsoon. Kaysa itandi atong ibunal-bunal na to. Paspas ang sulpot. Na matud pa nila nga sulpot mo, Brother Jerry, ang inyong Adventista sulpot na kay natukod lang ni adtong 1863. Wa may gayong tukod, no. Kanang pulong organize lahi na sa pag-build ni Kristo. Organize gani diha na. Gi-organize mga igsoon sa makaron nya ang Osamis City walay Adventista. Diha gi-organize niya ng mga tuiga. Mo po na ang Seventh Adventist. Gi-organize niya ng 1863. Kay nakabig biya si Ellen G. White before 1863 sa Seventh Adventist. Dili lang Seventh Adventist ang ngalan, kundi mga Sabbath Keepers. Dito naman nagipilian ang mga pangalan nga nagdala og kahulugan sa tukma sa Juan City 17 nga dili ang atong pagtuman atong kaugalingong kabubuton, no, kundi kabubuton gayod sa Dios mga kapaglaom. Mo na siya. O atong hinumduman sab nga daghan kayong mga taong mingon nga ang Adventista piki og dili tinuod. Makaingon to sa iba nga sa naka kuno nang nakaingon gyud sila, siguro dili sila gustong magbago. Kay ang tinuod nga kabaghuan mga igsoon,
naa sa Seventh-day Adventist. Oh, sa tinuod lang naa sa Seventh-day Adventist. Ang tinuod nga pag bag-o kay kon dili ka gusto tinuod nga pagbag-o, wala tay mahimo kay wala gingon nga dili gyud ka gusto og Adventista kay Adventista mga kapaglaom naa gyud ang katinuod sa pagbag-o. Nya kay mao binay giingon sa Biblia, no? Kinahanglan magbag-o sa kaugalingon. 2 Corintios 5:17 ang mga daang butang nagpangagi na ug ang bag-ong butang niabot na si mong kinabuhi. Sampulan ta mo. Ngano man nga anaa man ang kabag-o sa Seventh-day Adventist. Galing gud ta sa kalibutan, no? Ako dating terminal boy, pier boy des Cagayan de Oro, gikan sa padung na sa Agura. Sa pagbalhin sa terminal sa Agura. Dito po mi, kuyog mi. Nya, tuloy ko gugot ng panahon na. Pwede naman imba. Pwede bisyo, tanan. Nya, balibad pa sila nga wala daw kunos doktrina nila ng di mag-inom. Di, pa naman gani, nang pamatud-an na gani ni Father Darwin Kitgano nga okay rang pag-inom. Di ba? Okay ra nang inom ang gani ang mga pari. Tungod kay nakita nga mga kapaglaom nga libre na day tanan dia. Mo nang giingon dia sa Mateo City 13:14 nga dunay nag-agi sa dalang sangkad. Ayahay, sangkad, libre tanan. Pero padulong sa kapildihan. Naay sigpit nga dalan pero padulong sa kadaugan. Mo na nakabintaha diya mga kaigsunan. Kay kun naapag diya ang kabaghuan niya anang iglesia, di na kung mubiya diya, kayahay diya. Yahay kayo diya, way problema gyud. Wala problema mga kaigsunan. Bisan saan pa ninyo paningkamot og depensa, magpabilin na gyud ng inyong libre inom, sigarilyo. Magpabili na walay hustong wala. Bisa kung saon og ninyo og lintuwa din na moingon pa mugpiki ang pero wala diya ang husto. Kay klaro ba ang giingon sa Biblia? Mailan ninyo ang maing kahoy pinagis may bunga. Asam ta makakaplag og may bunga? No? Sa pagtunon as Katoliko wala. Baile para sa kapilya. Wala mga kaigsunan. Muna nga sorry na lang basta kay dili man sa ato nga pagpanghilabot mga igsoon. Naka-observe lang gyud ta no nga muna wala diya ang kabaghuan. Kaya gusto sa Ginoo pagbag-o sa kinabuhi. Roma 12:2 ayaw na kamo pagpauyon sa kalibutan. But pasabot kung natog yung hubaron tibuok kalibutan ayaw na kamo pagpauyon sa Katoliko. Ngano man usban ninyo ang inyong unahuna og paggawi. Usbon mga kaigsunan. Ang paggawi kung palahubog ka dili na ka maghubog. Palainom, panahinigarilyo, bisyo, wala dili na. Muna gitudlo sa Seventh-day Adventist na ino nila nga iya sayawa, piki. No, orag sakitan ang ginawa ng mga kaigsunan. Naday mga piki iya sayawa nga naglikay na noon sa mga bisyo. Ya kamo na noon nga iyas Ginoo nga maglikay sa bisyo, tanan bisyo na aninyo. Nagtanaw karon si Ivan Karangan, Alan Tanggapan o Arnold Gultian. Makanunay na yung tanaw na itong igsoon, watching from Manila, Rizal. Mga kapatid, kumusta kayo dyan sa Manila? Na mayroon pa bang lockdown dyan sa Manila? Mayroon pa bang COVID sa Manila? Siguro mayroon pa, no? Pero dili na lang kayo istrikto tungod kay doon na may baksin mga kaigsunan. Padayon tayo gala. Atong nahinumduman mga kaigsunan o atong hinumduman
nga ang balaang kasulatan gipasigarbo gyud sa Katolik nga sila mo'y naghubad. Nag-confile si Jerome, ang si Papa Jerome ug uban pa. Nakatag ko noon sa Corinto, sa Roma, uban pa din na. Muna gi-compile. Bisag ikaw pa'y naghimos Biblia, kundi ka magsunod nga naasod sa Biblia, duha ra mo klaseng reliyon ron. Nagtuman o nagsupak sa sod sa Biblia. Saam na nimo na nga bisag ikaw pa'y nag-confile ana, imo pa nang gibukbaw, imo pa nang ginindot, unya wa kay tuman-tuman sa sulod, wa gyapon. No? Ato pang alang tanggapan unsam day sakto ana, klaro na fake sa sinugdan. Klaro na nga fake sa sinugdan ang SDA founded by human. Founded by human. Unsa di ay sakto ana, klaro na fake sa sinugdan ang SDA founded by human. Wa may gingon diya nga SDA founded by human. Siguro na nalitok siguro ninyo na tungod kay ninyo man diya nga co-founder si Ellen G. White pati si James White. Daghang mo kong meaning sa founder na founder nga organize, no? Na founder nga gitawag og nakakaplag gikan sa finder, no? Imo nang susyon. Mo na nga si Kristo mga kaigsunan, si Kristo nagtukod gyud sa iglesia. O kana gitawag na siya babae. Ang meaning sa babae iglesia. Nakita nga okay ang iglesia hantod sa pipila ka mga katuigan. Gigukod sa dragon, gilutos, okay. Pero ang problema lang mga kaigsunan, kay ang gingon dito nga, ug ang yawa nasuko batok sa kaliwat sa babae. Nanata sa kaliwat. Kaliwat sa babae. Sa to pa the remnant church. Mga salin, gikan sa lutos. Kung salin, kinahanglan i-organize. Mga Sabbath keepers, manggigikan pa sinugdan, panahon sa mga Hudiyo, panahon sa mga Kristohanong kanhi, bisan pang mga kaparian sa una, Sabado ang ilang ibantayan, na linggo na sa panahon ni Constantino the Great, 321 AD. The World History Philippine Edition by Saide, page 245. Constantine proclaimed the Christian Sunday as a day of rest. Diyan na nagsugod niya, nagdomingo na ang mga tao. Di ba? O tinoda lan, nga matud pa nimo pamatud nga si SDA founded by Jesus. Di naman mo pahawon si Jesus ng SDA. Kaya kanang SDA, doktrina man na. Kanang Adventist nagpaabot. Kanang Adventist mo na nagbantay sa kapitong adlaw o kana sugo sa Dios sa panahon sa Kristohanon. Hebrehanon 4:4, Hebrehanon 4:10 mabasa diya nga sundon nato ang kapahulayan sa Dios. Kung unsa siya nagpahulay, maupod ta. Asa mabasa? Hebrehanon 4:4. Mo na din ha. O una-unaon na to nga ang atong mga relihiyon na suwat kunuhay sa referensya. Unya, sukwahi ang mga buhat, sukwahi ang mga bunga ngadto sa pasabot sa Biblia, piki kana igsoon. Ayo pagsaligan ng imong referensya, tanawa ang bunga sa inyong relihiyon og tinuod ba. Matud kamo day na, nya dili man pud na kamo kaysa una pagod na. Pero mapamatud-an nga ang gisunod Hebrehanon 4:4 no, alan tanggapan. Ay lag ka kwan brad ha. Pwede ra ka mo mangutana, pwede mo komentaryo kay basi makomentaryohan ka nako. Mo na nga moingon mo kamo na akong gibasa kay kana sa Biblia kay kamo day pud na. Di ba? Dili man na kita kay sa una pa na pero atong gibasihan
nga naay mga katawhan sa Dios nga gipasunod sa ikapitong adlaw. Mao na ang Seventh Day ug ang Adventist kita na. Ana ka diferensya lang kay nag-ingon mo nga Adventist, dili mo Adventist, wa mo magpaabot sa Ginoo. Ha? Tubaga sa gitubaga ni. Klaro naman gud na. Nga mingon ka muna. Kisa man din nagbantay si kapito. Ang mga kauban na mo, no? Gikan pa na sa sinugdanan lan kung nasayod ka lang. Di lang ka nang magunit na ng imong relihiyon. Say religion, no? Kay ang Ginoo gud na niya unsa may ingos Ginoo sundon gud siya. Unsa man gisunod ni mulan? Ha? Alan tanggapan unsa man gisunod nimo dili di ang Dios. Si Constantino di ay. Kami igor ang nagsunod kay gibasyan nato Biblia biya. Pinadayag 21:5 kasaligad matuod gisulat ang Biblia. Ha? Diha nang Bible wala pang SDA 1884. Tinuod bitaw. Pero kita karon nagbase sa Biblia. Dili ba? Alig kayo lahita di nata mo basag Biblia. Sayop man na. Basa gani kag Biblia kita karon wag nagbase ta sa Biblia, Old and New Testament. Ang panahon ni Kristo, Old Testament ang ilang gibasihan. Kay kamulo pa mang sulat ang New Testament. Sa ato ka Old and New Testament. Oh. Diha ng Bible wala pang SDA. Diha ng SDA oy, anong imong magkagwala. Gi-organize lang. Kung sa may ng SDA, 7th day man na, wala din na. Kanang Adventist, nagpaabot, wala din na sa Biblia. Ay, paggara-gara gani. Makasabuan ka. Ay, gara-gara din. Wala, atod pa niya, tinuod man kaha, nganong miangkon ka nga si Jesus ang founder sa SDA. Tinuod man ka nganong miangkon man ka nga si Jesus ang founder sa SDA. Kabalo ka kung say founder, either organizer or nakakaplag. Unsa may nakaplagan? Duha ang nakaplagan ni Kristo. Unang nakaplagan niya Juan 8:11, ang babaeng bigaon, Katoliko. Sayod ka? Babaeng bigaon. Sunod niya nakaplagan ang babae nga putli. Mona, duha ka babae. Kanang nakaplagan niya, tinod siya founder sa Katolik. Kaya nakaplagan niya ang babaeng bigaon. Babaeng bigaon gani, tanan ba libre? Diba? Ngano ni angkon man ka nga founder sa SDA? Kisamday founder sa ikapitong adlaw. Mutana ko nimo. Kisamday kahimo ana og natapos sa Dios sa iyang mga buhat sa ikapitong adlaw. Ang Dios may nagtukod na. Ha? Lahi ng founder og nakakaplag, hagoy naunsa naman ka. Lahi na nakaplag. Unsa mo na nakaplag? Ang founder gikan na sa pulong finder. Tanaw ra go na yung kinsa man ning kalo lost and found. Sama ka mag-eskwela pug ka lost and found nya kontag founder wala nang kakaplag. Sa pataka ka lang, sige ikaw mo husto. Ikaw nagsulti ana, tinod bitaw. Bert Boiser, anak man na si Alan, tanggapan niya anak siya sa babaeng bigaon. Tanggap na niya na anak siya sa babaeng bigaon. Kanagong babaeng bigaon, muna siya ang relihiyon niya, bisag unsa lang, pwede ka wala ba sila gitawag og kinibang disiplina. Daon niya na mahubog, at tuon nila, disiplinahon, dili na pagtuon simbahan. O either matog simbahan, di na tagagbahin, wala na sa ila.
Muna nga kini si Brother Alan, masakitan lang siya kay laban man siya relihiyon. Pero kung narita magbasis Biblia lang, klaro gyud kaayo nga gikinahanglan gyud nimong lahuman nimo ang imong pagtuon sa Biblia. No? Tama. Miyo ka nga ang isde dili nagtukod ang Dios bade. Wa may lain nagtukod sa adlaw, ikapitong adlaw siya man. Taka kalag finder, unsam din na ug basa sa dictionary Brad, unsay hubad sa Bisaya sa founder og finder. Daghan ang hubad ya Brad. Either nag-organize nag-organize o lokal nga pagtukod mo na siya gitawag founder, or lahi ang builder. Kay ang builder si Kristo gyud ang nagtukod, no? Ang Dios gyud nagtukod. Di mo ko mangingong nagpataka kay naa ang puki dictionary diri. Kay sayop din namin ng lost and found. Wa man mingon lost and find. Lost and found. Sa to pa nawala o nakaplagan. Wala siya. Unya dili man siguro na nagpataka kay mo man gyud na. Mo announce siya ng maestra lost and found, mo announce siya ng ubang mga abogado nga lost and found, naipitaka diri nga lost and found. Nawala pero nakaplagan ra. Mo na found gikan sa pulo nga find or founder. Naay mga pagtukod nga gitawag natong organize kanang lokal nga pagtukod, buhat 9:31. Mismo ang mga apostol na nagtukod mo na gitawag og founder, mga pag-organize. Dili kay ikaw ray kaatbang na kuha ni pati gani si Attorney Bacalso ni adtong panahon dito sa Cebu atubang minana. Dal-an ako dako kay dictionary. Finder or founder is the same. Ko pangutana attorney, tama ani o dili? Dako nga dictionary. Magtuon ta. Kay gano nagpokus mamungod nga ko basta founder gani mo na nagtukod. Naaman dire akong dokumento nga ang Iglesia Katolika gitukod og tao. Unya ang istorya din nila nga kung na pag-organize na, naraman di ay na, pwede din mag-organize. Di ba? Kung dili ni mo tanggap lan, na ayaw na lang paminaw, kay ma-stress ka lan. Ma-stress ka, paminaw lang diya. Unya, isip-isipon ni mo. Kaya ang ato kung topik ko ron, unsaon pagbag-o sa usa ka tao. Nga mao nay panawagan sa Ginoo nga tibuok kalibutan adunay pagbag-o sa kinabuhi. Nga dili na magpauyon sa kalibutan. Dili kay magsigtukin na kinsay gatukod na atong simbahan. Sa may imong but pasabot kay kung natukod na sigurado ka ng luwas. Di pa pod gihukman papuga. Nagtanaw sa karon mga kapaglaom si Doy Ocon. Doy. Ayong buntag nimo dia Doy. Og si Robin Gambe. Tanaw karon sila mga kaigsunan. Mato padre taka galag founder oy basa sa dictionary man ako nagbasa, no? Unsa kunoy Bisaya sa founder, unsa puy Bisaya sa finder. Ora man gud na. Pero kung moingong kang si Ellen Joy Builder ug nay mabasa nimo, akan na moingong ko nga siya ginagtukod. Pero ang gibutang gadi niya, co-founder. Nagpasabot doon ang founder, di ba? Muna nga, sagdi lang kay supak man gyud mo, may problema ana kay kutob sa may mo supak lang gyud. Kay di ampun mo pwedeng di magsupak. Kaya ko bitaw supakiro sa una, kadugay nakasabot ra man gyud ko nga ana din sukat na sinugdan. Kana lang kung pagbasa nato nga Roman Catholic changed the Lord's Day, change the Lord's Day Saturday to Sunday. Diha, igking ko diha, naawa ni dire. Di balik ta sa Sabado, kaya adto man tag inusob. Klaro kay na mga kaigsunan, no?
klaro kay na gibulgar na nila nga giusab gyud ang pagka-solemnity sa Sabado ngadto sa Domingo. Number 1 nag-usab ana si Constantino ug kana katumanan stagna sa Daniel 7:25. Na mo gud sa salinlan, wala na ta sa gitukod, na nata sa kaliwat. But pasabot og kaliwat gani, duha ni klase. Daingon diya nga ang babaeng biga adun inahan siya sa tanang mga bigaon. Nagpasabot do na siya daghang anak nga kaparehas niya. Unya naapod nga babae nga kaliwat sa babae nga nagbantay sugo. Wala may lain nimong sosyon diya nga nagbantay sugo, si Adventist raman. Pangita ko no. Wala mo gilain nga 70 Adventist na nagbantay sugo nga milukop pud sa tibuok kalibutan. Lukop pud ta oy sa mga internasyonal. Oh, kini nga pagtulon-an kinahanglan sugod gikan yun sa Jerusalem, Sabado, di mo kaon sa mga mahugaw, analan. Mo na mabasa sa Lucas 24:46-47 nga iwali ang mga balita sa tibuok kalibutan sugod sa Jerusalem. But pasabot tanang mga balaod, mga gihatag balaod sa Dios ngadto sa Jerusalem, mo na iwali. Mo na nga dunay salin gikan sa lutos. Unya ato namang nahibal-an niya Romano Katoliko gid ang naglutos, no? Inquisition. Unya wa may lain. Giangkon pud na ni Sok Fernandez sa iyang basahon nga dili na ubang milyon mora ni siya ang gilutos. Gitawag nila erhis. Di man na mahitabo nga naglutos mo ay matuod. Ang gilutos mo ay matuod. Mabasa sa Mateo 5:10-11. Bulahan kamong ginalutos sa pagkamatarong. Wala mag-ingon bulahan kamong maglulutos. Klaro nagibasa nako sa history nga ang Romano Katoliko mao gyud ang nag-inquisition, naglutos. Tungod kay giisip nilang erehis. Yaw sao man nimo? Naaday manglulutos mo may matinuod. Sa diya nga si Pablo mo'y naglutos, gibalhin man gyud siya. O di na siya manglulutos, siya na gilutos. Mo na nga diferensya kaayo. Diferensya kaayo mga igsuon nga ang maglulutos mo na tinuod, ang gilutos mo di na tinuod. Mga Sabbath keepers ang gipanglutos. Mga Dalmatian katong nagbantay sa Sabado mo gipanglutos. Kaya naglahi sila kay Domingo sila. The first Sunday law ni atong panahon na mga igsoon, giproklamar ni Constantino Dako ang pagbantay sa Domingo. Nagtanaw sa karon si Rene Llamas Valles, kauban ni Edward Villuta Rita, og Inting Buticol Arante Mulato. Nagtanaw sa karon mga kaigsonan. Maayo. Ang sakitan si Alan Tanggapan mga igsoon. Kaya grabe mo niya kaluyal, no? Pero ato lang isip-isipon sa pag-ayo. Naaday tinuod nga manglulutos. Ang tinuod igsoon ang gilutos, dili ang naglutos. Muna igsoon, no? Nang ato ginang huna-hunaon sa pag-ayo. Nagtanaw sa karon si Brother Robert Maluya. Mayong pagtanaw ni mo diha. Sa tanan nga uban wa pagkatanaw mga sunod buwan pa, sunod semana, sunod adlaw. Salamat nga advance sa inyong pagtanaw ning atong sibya mga igsoon sa pagutingkay sa kamatuoran. No? Ay lamog gyud kay dibdib ninyo, mo gyud na. Ang atong kundre ang sulod sa Biblia kay Pinadig 21:5 gibasa ko na ganiha nga wa mo gilain, no? Kini kay kasaligan og matuod. Matuod man. Ya unsaon na nimo? Unsa nasulat din na basa ra gud ni 4. Og ang Dios nagbantay sa kapitong adlaw, ang Dios basaha. Di ba? Kita na pagisugo. Si bisan kinsa nga magapahulay kauban sa Dios, muundang man usab sa iyang pagpamuhat. Maingon nga ang Dios miundang. Unsa mang adlaw si miundang?
ikapitong adlaw. Wala nakasunod na, oy. Wala nakasunod na. Sao na nimo? Kisa pa may itong matudlo ana nga, supak naman gani mo Sabado. Ato pa ni Doy Ocon, banati bro para masabtan nila. Salamat bro. Ato, kutos may mo. O di gud sila musabot, a problema na nila. Oy, di na punta magproblema kay igor gupuntang nagpahayag, di ba? Mura ganay rason ngano ni supak sila kay nagtuman ta sugo sa Ginoo. Wala nila gisupak tong naglapas kay usa man sila sa pagkamanilapason. Be pagitaay kuno ninyo be. Ang doktrina ninyo nga dili mo sango o dili manungag sa Biblia. Pag inyo Domingo, sungag na din mo nga nagbantay Sabado, iyan na sa Udiyo, sinaguga ni Satanas. Puro sa baboy dili kuno ipakaon na. Sige na mugsungag. Sige na mugsungag. Pangita ko no og Adventista nga nagsungag sa Biblia. Naa ba? Be. Pagkitay ko ninyo. Oh. Kanang Domingo, wa mo magsubay. Ay, wa. Tanang adlaw may mag-worship. No? Domingo, Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Biyernes, pagka Sabado, pahulay. Mo na'y tinuod niya pagsimba. Ang pagsimba na to, adlaw-adlaw, gitugot na mga igsuon. Walay supak ana kung Domingo na din, ano may magsimba. Simba. Pero moingon mo adlaw igpapol, ikapitong adlaw, walay record nga ang unang adlaw sa semana mauna ang igpapahulay. Gawa sa ilang tradisyon sa una, sa ilang mga pista, nga magsugod sila og pizza uno, unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, ikapito og balaan. Mingon sila nga ikawalo, pizza na dili na sa semana. Nagsugod na sila ni atong Abib 14. Pag Abib 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Sa panahon ni Ginoong Jesucristo, na naabtan ang iyang kamatayon sa pistas mga Hudiyo. Nga sa panahon sa pista, adunay sila ipagawas nga piniriso. Gihangyo nga si Barabas mo ipagawas, si Kristo ilansang sa krus. Mona nga gitawag sa Juan 19:31 nga dako nga Sabado o High Sabbath tungod kay ang Sabado nga sinimana natunong usab sa pista sa tinapay nga walay libadura. Una diya. Mo man klaro diya mga kaigsunan. O dili gid mo tuwa na depende ra sa inyo, no? Kay matag-usa na to aduna may pagpili. Kung mupili gid ka og wala sa Biblia, is up to you, igsoon. Imo ang kining desisyon sa pagsunod. Og di ka magsunod, kay lagi kay gituan ninyo nga ang Seventh Adventist sulpot lang, mitunga lang sa 1863, diha mo na sayop. Kay si Ellen G. White, nakabigbiya sa mga Sabbath keepers. Sabbath keepers ang tawag nila sa una. Muna nga, nagpili silang mga pangalan. Muna nga, kay Sabbath keepers man, gitawag siya og Seventh-day Adventist. Ang Adventist, muna ang church. Muna ang Seventh-day Adventist Church. Muna siya. Ang Seventh-day, pagtulunan, ang Adventist nagpaabot. Ang church, kinatibuk-an. Mulukop sa tibuok kalibutan. Pero duha ka klase ang mulukop, matarong o dili matarong. Muna, susiyon sana ninyo, nga kanyong pagkalukop, matarong ba? O abay mga anomalya. Uy, daghang kay mga anomalya, mga kaigsunan. No? Daghang anomalya, daghang kaayo nga mga panghitabo. Pero, di lang nato nabat-baton, kaya mantay katungod ang atong iwali, ang mensahe man, wala ta magwali og mensahe, diferensya sa tao. Namo gyuban nga magwali gani online ang diferensya sa tao mo'y ilang birahan, no? Diferensya mangingilad mo na. Pero ang ato igsoon, unsay gisulti sa Biblia mo'y ato. Di ba? O unsay gisulti sa Biblia mo'y ato. Na mabasa din na.
Ang inya ilara bang ipabasa, katupong di mabasa. Labo nang na mabasa, di po nila yung mabasa na. Oh. Kataragi kalisod-lisod sa atong kaugalingon, di ba? Kataragi kalisod-lisod sa atong kaugalingon, mga kapaglaom. Pero, sige lang, kay ilang man sad nang katungod. Ako wala ko'y katungod nga mudaot sa inyo, mga kaigsunan. Kay wala sa ako nga kinaiya nga manglambay ko ninyo mga masakit nga pulong. Mo bitaw nga warningan ta mo pagpanahon nga lain ang inyong mga sinultihan diri. Ako di lang ko mingon mo atake gyud, pero i-block ta gyud mo, oh. Pag-unsa man na nga wa mangyapoy pulos. Nga imbes magyag-yagay ta diri sa kamaturan, yaga-yaga man ta no. Kinahanglan respeto gyud ta sa matag usa, mga kaigsunan. Para nga dili ta ma-block na di na mo ka kita na ako diri. Okay, salamat kayo sa tanan nato nga mga kaigsunan, no. Hapit nang maniud to. Hapit nang paniud to, mga kaigsunan. Nang uban ni sikisika yung uban to para sa trabaho. Pero anytime makakita sila sa atong live, mga kaigsunan. Bisag mahuman na ta, makakita gihapon sila. Sagdi lang kanin yung una-una gud niyang Domingo mo'y adlay pole. Maabot ra na, brad. Kay naa na sa propesiya ang sandilo. Moabot ra na. Og kana kun moabot galing na pagmata mo kay doon na mo'y last warning. Last nga pagtawag. Sa tinod lang, mga kaigsunan, masayod yun mo nga naay sandilo. Kaya ang sandilo, mga igsoon, mo na siya last nga remedy sa kalibutan, nga ang kalibutan dili grabe ang mga katalagman, usahon ang relihiyon. Ug kana dili mo makapugong ana kay mga sanga-sanga raman kamo. Tuan as mga kadagkuan. Pag mahitabo na ang sandilo, lipay na mo ana. Lipay na niya nagibalaod na. Yun na una naman gani sa Katoliko ang pagbalaod sa Domingo. 10 Commandments, tanaw nilang 10 Commandments, ikatulong sogo. Santoson mo ang Domingo o pistang iglilihi. Nanan diha. Gibalaod na sa to pa sandilo na. Ano ang Sunday na nasa lu, na nasa balaod. Ato pang enteng butikol arante mulato kung nagpataka ang magsugnod sa nasulat sa Biblia, unsan lang ka ang kang alan tanggapan kapataka kay supakiro naman di ay siya sa nasulat kapag laom jere. Mao gina. Mampuy iyasan. Ato ra po siyang respetuhan. Banat siya o na niya. Magwalay ko po siya. No? Na po siya ingon nga magsinamok diri sa ato gyud. Magwalay po siya. Oh. Nga iwali nimo ang kabag-ohan gyud. Tabangan nato mga kaigsunan. Tabangan nato nga ang ato nga mga kaigsunan, ang tanan nga mga tao o sa unsa pang reliyon adunay kabag-os kinabuhi. Kaya dili nang magdugay nga atong kalibutan, mga kaigsunan, mga higala. Nanadaghang katalagman, nanang mga gisultis Biblia, mga katalagman, mga sinyalis niya ana, mga kaigsunan. Dili na ta maglangay-langay. Dili na ta magdinautay pa. Kung nagtuo ka nga kanang imong diliyon tinuod, pagbago diha. Biyahe na nimo mga bisyo, kanang imong pagkamarites, imong pagkamaryo diha. Biyahe na. No? Biyahe na ang imong kinaiya nga dili maayo. Magbago ta igsuon. Kunya mo sikag panghukom, nya ang imong gining kinabuhi wala man gani mahanay. Ang imong panggawi wala diha sa kang Kristo. Nya perti ka mangdaot og reliyon. Kinahanglan i-search sa nimo 2 Corinto 13:5. Susiha ang imong kaugalingon ug naa ka pa ba ni Kristo? Kung naa pa ka ni Kristo, banati diha. Wali sa kabag-uhan. No? Wali, mga kaigsunan. Sa igod magsalig ra mga referensya. Kay lagi kuno naa din ha. Unya ang problema lang po diya og sige tag-angko nya dili day kita. Dili day ato na. Wala peligro sa diya, no, mga igsoon.
Kisa man din na, pasig ka na nag-ingon niya, mao nang nagsubay diya sa Jerusalem. Gikan sa Jerusalem. May lain, ang Seventh-day Adventist igsoon, wala na magsalig iyang kaugalingong doktrina. Gikan sa Jerusalem na, kay mo na sugo. Kay gikan raman mo sa Amerika. Moabot man yun na, kay nagsugo biya nga iwaling may balita sa tibuok kanasuran. Ya, ang Amerika, apil, binas kanasuran din, abdan. Dito nag-organize mga kaigsunan. Muna nga si Ellen G. White nakabig siya. Oh. Kay, kung ang Jerusalem, wa man mutuo gyapon ni Kristo karon, nanay mutuo. Nanay mga Seventh-day Adventist sa Jerusalem, mga kaigsunan. Naanay mga Seventh-day Adventist sa Jerusalem. Pero dili palang daghan kayo. Pero naana mga igsoon. Inanay na mga kaigsunan. No? Muna sa diya. Kung muingon mo nga, sulpot na mong mo, wa may karon sa pagkakaroon, walay tao nga, wa mo sulpot karon. Pero ang pangutana, nagsubay ka ba sa pagtulunan ni Kristo? Kanag-ingon si Kristo kapag laom sa Juan 3:15, nagbilin ako og panag-ingnan aron kamo magasunod kanako. Klaro na guna sa Lucas 4:16 nga si Kristo nagbatasan sa adlaw Sabado. Klaro na guna. Unya ningon pagyud ang 10 Commandments sa Katoliko nga loyal kaayo ang pamilya ni Kristo sa keep sa Sabbath. Unya mo greet pa sila nga Shabbat Shalom. Grabe na nya. Moingon ta mga sunan niya. Kamo ra gyud tinuod niya, kami wa makasunod kay sulpot. Sa ingon ni Kristo, ang dili kabatok nato dapig nato, ang kabatok nato dili dapig nato. Muna ingon ni Kristo sa sumbong sa mga apostolis nga dunay nagwali dito nga gigamit imong ngalan. Di man lagi kasupak lagi. Pero pag-ingon nga Sabado siya nya Domingo ka kasupak na kay naglahi naman ka. Naglahi naman ka. Supak na ka na. Muna nga ay supak katabangan na to ang pagtug-an sa kamatuoran mga kaigsunan. No? Tabangan na to. Kay kung dili na to matabangan mga igsoon ang kamatuoran. Na sao na lang mga higala. Mag-iyahay lang tagmahay-mahay ani. Atog yung isulti. Kay bahalag di sila mo to mga kaigsunan, nili na problema. At least imo gayod nga giwali ang maayong balita diya sa Ginoo. Di ba? Imong giwali ang maayong balita mga kaigsunan. Wa naman mo mag-type si Alan Tanggapan. No? Sige lang, gud pangutan na ra gud. Wala kung komentaryo ka diya basta kay naalang ka maminaw. Di ba? Alan Tanggapan na igsoon, wa ko kibalo kung sa iyang reliyon, pero tako kay supak ba? Nga pataka ra kuno ko na. Natural mong ginang musupak ka kay dili man ta pareg reliyon. No? Kung mulaban kita sa itong reliyon, may posibilidad magsupak-supak kita sa nagwali. Ana si Alan day. Naniudto ko. Ay, salamat Brad. Naana day ka Brad. Mas nindot pod nga maminaw igsoon. Bisag mo supak-supak ka. Pero ang ako lang gintambag nga tuon na kita, no? Tuon na kita. Unya pagbalik sa Ginoo, kung hukman nimong imong isig ka tao, di po na kay wa man gitugot sa Biblia, Mateo 7:1. Kung tulos mahimo, kung dunay ikawali, iwali. Nakita nimo nga okay na, iwali. Para nga ang mga tao makasabot pod nya naa din na. Kay dunay mga walis Katoliko, mga kigsun, minaw man ko. Di lang po ko magkomentaryo. No, kay respeto man ko sa ila pod. Kay mga amigo na ko ng mga Catholic faith defender, no. Di lang po ko magkomentaryo, minaw ra. Unya, dunay pangutana, pwede ra pong mangutana. Og mura po'y tubag nila, wala po'y problema, kay mura may tubag nila. Muna siya. Salamat kayo, brother, na may na kay naniudto ka. Ako karon human anim niudto sad ko, no.
Ay na, mayong siguro ng imong gamtan niya, Brad Alan. Sa may mong reliyon lan, palit kong pakitay, pero tuo ko nimo murag Katoliko ka. No, basta may sigot tag founder mga kaigsunan. Ano mga Katoliko. Would be respectful nga sa mga Katoliko, mga kaigsunan. Pamatud ang isde si Jesus ang founder ana. Sige, salamat. Number 1, nganong matawag mga kaigsunan nga si Jesus uban siya sa mga Sabbath keepers. Tungod kay iyan ang giangkon daan sa Lucas 4:16 nga iyang gibatasan ang adlaw Sabado. Ug mao kana ang batasan sa mga Seventh-day Adventist, Sabado sab ang gibantayan. Ug mayong kang wala sa magsimba didto, klaro kayo ang inyong Ten Commandments nga Ten Commandments sa Katoliko nga libro nga loyal kaayo ang pamilya ni Jesus sa pagbantay sa adlawng igpapahulay. Loyal kaayo. Pero ang sa panahon ni Ellen G. White, sila lang ang nag-organize mo, bitong daghan sila, co-founder. Kay ang mensahe salo-salo mangguna Brad Alan, no? Ay panahon sa lutos, kung dilutos man sila, na po ilaing musalo ni ana. Dili gina siya mamatay nga iglesia. Bisan gamay ra kay gagmay panon, salo-salo ra na siya. Siguro nakita nimo natong 1863, no? Nga si Ellen G. White usa sila sa mga co-founder. Mo na nga ikuan ninyo kay inyong pagtuo mo naman nga builder. Wala dihan na gipang-organize lang sama sa Cebu ba na kuhan dito ng 1845 na po'y 1527. 1527. Muna, dito dako kay mga marka sa mga dagkong simbahan. Gi-organize ni ana founder by muna nga Monsignor. Yung ana ba nga klase organizer na anang iglesia pero kay ni anang lugar wa pa may butang tag Katoliko, gi-organize din na. Ang tawag ana sa nag-organize, co-founder. Ang tawag ana, co-founder. Sa to pa, siya ang nag-organize niya ng lugara. Buhat 9:31, mo sad ang mga apostoles, co-founder. Kay sila may silbi nagtukod niya ng mga lugara. Kay usara di gitukod ni Kristo ang pag-organize na lang, no? Asa ang founder ana, gusto ko akong mabasa si Jesus ang founder sa SDA. Okay. Diha sa tuig 1884 nagtukod si Ellen G. White. Question sa tuig 1800 to 1820 diha na ba ang SDA? Yes, panahon pa ni Kristo diha na, Brad. Pero Sabbath keepers pa lang ang tawag nila ato, nagbantay sa Sabado. Sa panahon ni Ellen G. White, ilan nagyong organize nga Seventh-day Adventist. Para ba nga naanag karatula kay daghan man ang mga Sabbath keepers, no? Watay may mo diya, may mo kagpataka ba sa kay nangutanag ug mo po na among side, di ba? Kalingaw sad ba? Ala mo kung Katoliko gyud ang Seventh-day Adventist. Katoliko kay mulukop mas di mo kalibutan. Ito. Salamat kailan ha. Salamat kailan. Yan oy kay Kristo. Ingon bitaw ka nga kamuday na kanang Hebreanong 4:4. Ginoo biya na. Diyan na sa ilang panahon. Dito pa sinugdan lan. Dito gyapon nagbantay sa kapitong adlaw. Hantod na sa panahon ng Ginoong Kristo. Gibatasan na po ni Kristo. Og mao po na gibatasan karon sa Seventh-day Adventist. Wala gyud kalainan bisag kung saon. Kaya nagingon biya ang Biblia sa Lucas 24:47 nga iwali ang maayong balita sa tibuok kanasuran sugod Jerusalem. Kung maglain ka nga malahi ng imong doktrina sa Jerusalem, mo na ni sulpot.
Mo na isulpot, Brad. Katawa ko nimo, Brad. Katawa ra gud ya, katawa ko di ta ma-stress din ha. Saan man gud nga ang imong gipangutana 70 Adventist man. Og dito pa kanangutana sa Katoliko, man nagkasabot gyud mo nya diri man kanangutana na katawa na lang gyud ka, di ba? Sige lang, mas may na mo katawa kaysa manghilag ta, di ba? Nagtanaw karon mga kapaglaom si Samson de la Cruz Jr. Ayong buntag ni mo diya, Brother Samson. Thank you very much sa atong mga listeners, atong mga viewers. Sa makatawa ra ta ni mga kaigsunan kay pabasa man gyud litra po litra. Question ko nimo, sige, Roma 10:15. Basa. Okay, basa. Ko pa may mong pabasahon. Unsa may gingon? Ato masahon kay request ni Alan. Okay, Roma 10:15. Happy watching brother from Gunusan Seventh Adventist Church, Mulabi, Zamboanga del Sur. Regards ko din na, Brother Samson, no, sa atong mga kaigsunan diya. 10:15, atong basahon kay request ni. Unsaon man sa mga tao sa pagpakawali gawas kung sila pinadala. Ingon sa nahisulat, katahom gayud sa mga tiil sa mga nagawali sa mayong balita. O tama, no? Nakatunong gyud ka, Brother Alan ba, no? Nya kinsa may gipadala ang mga Sabbath keepers. Kay mo may gikan sa Jerusalem. Abot na sa mga laing-laing lugar. Og katumanan na Alan nga mulukop gyud sa tibuok kalibutan ang Sabbath nya mo'y bantayan. Mo na din ha nga way lain ang gipadala ana mga apostol. Mo'y gipasabot ana. Unya kay naa may Biblia, usa sa mga nagpadala ang mga Biblia na aman, gibasa ang Biblia na aman dito. Di mo na gituman mga kaigsunan. Pero doon na wrong interpretation lang. No? Kaya doon na mga tulo ka klaseng adlay pulay. Mo na nga, ang uban na namukutlo sila nga katong giwala nga ceremonial Sabbath, mutuhin mo ang ilang weekly Sabbath para nga molusot ang ilang Domingo. Pero bisag kung saon pa nimo, giangko na sa Iglesia Katolika nga gi-change ang Sabado ngadto Domingo. The Roman Catholic Church na change the solemnity na from Saturday to Sunday. Mo bitaw na akong na-adventistahan kay pagbasa na ko niya ng mga libro, uy, niya man ditas inusab. Naam das inusab. Di ko arikos original. Bala ka diya. Anong ato man kung inusab nga na may original. Bala magunsa mo din na mga saba mo, mandaot mo, dili na ko magmater ana mga igsoon. Ang ako lang gusto nga adto ko sa original. Wala ko sa mga inusob. Ano anha man ta sa mga inusob nga na may original. Karon dunay nagwali o kinsang tao gipadala aron kamo mupadayon sa pagwali. Na Biblia. Di ba? Mo bitaw ang Biblia gihimo ni siyang gitawag og the mother of books. Kaya ang tanang mga mawali sa panahon ni Kristo niya adire. Buti mong ipasabot nga gikan sa Jerusalem gyud nya nagsuri-suri di sa amo. Wala na sumpay na Brad. Sumpay na. Sama gud na Katoliko. Manam diretso dres Pilipinas. Yan mo gina si Magellan. Si Magellan, yan mo gina para i-Christian ang atong nasod. Dili man namingon nga mudritso. Nya si Magellan, may mabasa sa Biblia nga siya pinadala. Di na po tayo mangita ng putang nga, kinsa man basa ko nung ngalan diya. Di na po na, kay patay na biya ang mga apostolis. Na ang Biblia. Pero kung mingon ta nga nagwali mi nga wala mi sa matuod nga iglesia unsa ingon ni Kristo, sila nga nagwali sa mayong balita nga dili kasupak nato, dili kabatok nato, uyo nato, apan ang mga kabatok nato dili uyo nato. Mao na iyang giingon sa mga apostoles. Kung dili lang ta kasupak sa mga
sa gitudlo sa Biblia, dili lang ta supak, dili ta kasupak sa matud nga iglesia. Oh. Kaya kanang inyong Katoliko nagbantay pa nagsabado, grabe nakaligon ba? Unya dili mga dulumtanan, Katoliko, grabe nakaligo na. Kaya nagod inyo, nagod mga kasaysayan, ana, di ba? Oh. Kinsa lagi nga taong gipadala dire kamo nga mupadayon og dugtong sa pagwalis nagwali kani adto. Dili na lang ka nagkonsultian, dili magyapon ka mo tuo. No? Ug mingon ko nga si Robert Smith, mingon ko nga si Robert Guanson, di magkamutuan na. Kay niabot ba na din sa Surigao, niabot po na diya sa Cebu, niabot na dito na ginagwali. Oh. Siguro mingon ka kinsa man ang gikan sa Jerusalem. Nga nagwali ngadto sa mga Amerika, ng uban pa. Daghan uy, mga apostoles nagwali gud sila. Abot sila sa Asia. Si Pablo niabot sa Asia. Nakanilain niya, dugtong-dugtong. Dili na mo na ito magkung sa mga pangalan. Kay, wa pa biya ta mataw ng panahon na niya, wa po masuwat. Siguro, mayingon kang, mga obispo man na. Pero, susiha ko no, kinsa ng mga obispo Diba, muna gingon sa unang Timoteo, nga mga obispo, nga usaray asawa. Say God, makasukwahi magudta, no? Ang dugtong nato ini, Brad Alan, dili ang nagwali, kundi ang dugtong nato ini, kung parehas bata o giwali, ang mga apostoles, unsay gipangwali, at si Kristo, unsay batasan niya. Mao na sa Old Testament. Ang nakanindot na kayunik sa Seventh Adventist, kay gikan sa sinugdan, hangtod sa panahon ni Kristo, hangtod karon maura. Maura nga mong giwali. Oh. Ya, usaw man na nato. Kadugtong yun. Ya karon kamo man kay nadugtong. Ang nagwali sila og suma sa buhat 13, 42, 44. Daghan sa adlaw Sabado, daghan na nagkabig Sabado. Ya karon Domingo man wag gid siya madugtong kay ang punong dugtong kaparehas mo og doktrina. Diha pa bana si Ellen G. White kinsa o diin gikan ang authority ninyo, pwede di ay namo bisan asa natang magwali. Si Ellen G. White, Brad Alan, sultian di ka, usaran sa mga membro. Usay gamiton mangunta sa Ginoo. Usaran sa mga membro, wag na siya amot isabay nag-angkon-angkon diya nga si Ellen G. White mo'y how diya sa Seventh Adventist. Membro, gigamit lang siya sa Ginoo. Pare nato ba panggamiton sa Ginoo? Ikaw, gamiton ka sa Ginoo. Way, sapayan, ana. Nga naman, kay gamiton man ka sa Ginoo. Oh? Ang authority, gikan sa Biblia. Kay, may lain na to nga basihanan. Kay ang sulat Biblia igsuon, mao na ang pulong sa Ginoo. Juan 17:17, ang pulong balaan ang pulong kay ang pulong kamatuoran. Muna authority. O kana ginawali na mga kaigsunan. Ginawali na sa igsuon na para na mo din magmatter pod nga sa moingon ta nga kamoy husto, di po ko musupak ana kay inyo man ang katungod nga moingon mong husto ng inyo. Pero ipaning kamuti nga madugtong doktrina ninyo sa Biblia. Kaya moingon mong tradisyon kay naamoy mga katungod, akin sa man po naghatag nyo authority. Nga pang usbon ninyo, nga ang Biblia nagsulti naman, nga ang pulong kamaturan, di na pwede usbon-usbon pa. Ang hingpit nga kasuguan, di na pwedeng usbon. Diba? Ang gisunda nila yung kinsa laging taong dugtong sa apostoles. Tanan nga mga nadugtong dito, Brad Alan, mga gitawag pa na nilag mga obispo, pero mga Sabbath keepers na sila. Sa may pruiba nimo, na ako'y daghan ko na ba? Wala na ako makuha ang mga libro. Diyan na nagsugod nga Sunday keepers sa panahon ni Constantino. Galing lang gud na dugtong lang kamo. Tungod kay inyo manggidugtong ang sa una, kay lagi naingom diya nga niya 33 AD nga si Kristo nagtukod og kinikat founder of the Catholic Church. Pero wa may Romano ha. Gikan na sa Jerusalem.
Og kana kinahanglan makadugtong ta ana sa mga pagtulon-an sa Jerusalem. Dili na lang ta magiging si pangalan kay wa man masuwat ang mga pangalan. Pero nayuban mga obispo ang tawag nila ana, ang mga elder obispo ang tawag nila ana, no? Putol sa tuig 1879, 18th century. Naamang gyapon na kay niya ng mga panahon na mao na pagkaginhawa sa paglutos. Dugay-dugay lang lutos brad Alan 1,260 years. Gikan sa 538 to 1798. No? Unsay wala, pataka raman ka. Gikan ni Randy Larobis. Ana gina. Pero makadugtong lagi ta, bisag dili ta dugtong siguro sa tao, pero dugtong ta sa pagtulunan sa Ginoo. Kay mo na pinaka-importante kamo. Nag-angkon mo, nagdugtong mo diya sa Ginoo, diya sa inyong history. Pero ang problema lang kay halos tradisyon naman ang inyong gitudlo. Domingo is tradition. Mabasa ba si Ellen G. White, propeta sa Diyos? Wa man mag-ingon si Ellen G. White, propeta. Hampun mo mabasa nga si Jeremias na ingong propeta siya. Si Daniel, naingon siya nga ako propeta. Wala kayo nabasa na. Munang ka na mga propeta, brad. Dili na mag-angkon, dili para na mga mini nga propeta, nga sig angkon. Wala. Mga 70 Adventist, mula nag-ingon niya, siya propeta, gigamit sa Ginoo. Iyan ang ingon siya o sa kamisyonary. Gigamit lang siya sa Ginoo. Kung dili ka makauyon, imo na ng problema. Dili na ako ng problema. Ikaw may magniwang ana. Kay ngano? Nganong gihimo ninyong propeta si Ellen G. White? Gihimo. Amo lang gitawag siyang propeta, wala gihimo. Gihimo gani, nagpasabot naglilok na po kaglarawan ana. Propeta gigamit siya sa Ginoo. Pero wala siya mag-angkon niya siya propeta. Kay walay records Biblia nga ang mga propeta niangkon sila nga sila propeta. Ang sa ka makabasa na. Mga tao rin nag-ingon nga siya propeta. So moangkon ka si Ellen G. White, bakakon, di po. Ngano makak? Siya mangani gatagna ng Twin Tower nga mahugno. Ganyan, makak na noon. Kasi katakar mong karan gitawag ninyo propeta pero wala ninyo gihimo. Wala. Himo. Tawag na siya propeta, kami ang mga Adventista lang. Kamo wala na mo ilabot. Ug di na pud mo mangilabot ana, kay di man mo Adventista. Sama guro ninyo kun do na may mga propeta di pud mi mangilabot kay inyo man na. Di ba? Puto lagi na brad, dili na pwede kamo ang gitagaan authority kay walay dugtong sa mga apostol. Putol tuig 1879. Ang wa maputol brad, sultian ka ang maglulutos. Ang maglulutos. Kay ka-record na sila. Kay sa panahon sa glutos, kaysa pa may mo record. Mo bitaw na ingon sa Attorney Bacal Sosako. Brad, mangutana ko sa imo, Brad Jerry. Nieneng tuiga, kinsa may nagsulat o kinsa may ngalan sa Pangulo ninyo nga kadugtong sa apostoles. Kung kinsa pa may makasulat ana attorney nga gilutos man. Naades bukid ang ballpen ditong papel. Di ang naglutos mo na mo record nga kiniya mo na ni angkonon, mo na ni kami ni. Mo na nga kamo may nakadugtong ka, di kamo yung galutos, tama man gyud. Nga ang Romano Katoliko ang naglutos mga kaigsunan. Na-record na Inquisition, giisip nilang irehis. Mo na nga di ka makakita ran alan nga ang maglulutos mo'y matuod. Ang gilutos mo'y matuod. Mo na nga dihara na record sa panahon nga aduna nay religious freedom. Diha na nga moingon mog sulpot. Kaysa man kunoy maka-record ana.
O bitaw natingala may nga naka-record mo na ang tanan po nag-record puros pud Katoliko. Nabayas kayo. Nara ninyo mag-gool gid mo na. Ay sud pod. Hagit nagdebate. Tug-ani ang katawhan kinsang founder sa Ellen G. White o SDA. Daan na bitaw kang giingnan niya mauna siya ang founder. Unag yung builder ana mga Sabbath keepers si Kristo biya ang nagtukod. Ang Diyos Sabbath keepers land. Rande. Bisan pa unsaon ninyo mag-unsa maguna nga namoy dugtong kunuhay pero ang inyong kunwa mo magkadugtong sa Sabat kay Domingo inyo si Constantino ra inyo ana. Muna inyong hunaon. Dugtong kunuhay mo kay mga obispo pero ang Sabat wa mo kadugtong ano inusab naman. Debita. Pamatud di ang Seventh-day Adventist Church tinukod ni Kristo. Sige. Asam tadapit. Hagit-hagit pug ka nya basi pug sokol. Kung saysayan taka ang Sabat gisupak ni Kristo, saysayan tika kana ra bong 1:5. Akusasyon manas mga Hudyo parehas gyud mo kinaya sa mga kontra ni Kristo ba. Yang kon bagud si Kristo nga ako naglapas sa adlaw pulay nga ang iyang giangkon Mateo 5:17 wala ako maneros pagbungkag sa kasugang ko dili sa pagtuman. Na ba day nagtuman nga naglapas? Ay gani mong pataka-taka gani. Di ba? Alage Rande Larubis ng hagit mga igsoon og debate. Isultig asa dapit ta magdebate. Isulti. Isulti gani kanang hagit man ka ako nagpaabot lang kong hagit ninyo ba. Isulti asa dapit ta magdebate. Para nga debate yun ta. Kay akong pamatud-an ang inyong Romano Katoliko tinukod ra pug tao. Saman. Sukol mo. Ako'y pamatod nga ang simbahang Katoliko gitukod ra sa tao. So asa dapit lagi. Kang Ariel ta. Karon dayon. Ay kunyog hagita kay ako mo gumanghagit ninyo pero di ta mo sibugan. Papagani mo mailado gani hambog na kay mo. Pagani mo mailado nga debater mo pati na hambog giruan ninyo. Sige. Kasi magmahay niya ka. Asig panghagit kay wala pa ka mailado. Wala ka mailado, mga ikukaila ni mo. Kaya mga nga 50 na kakatulik depender ang nako niya ikaw kukaila gani mo. Nya karon masikag panghagit. Minutbot nang imo ba. Ayaw Brad, ayaw mansahe ng imong kaugalingon. Sige na, isultig asa ta dapit magdebate. Sige na, sulti na mo. Ako, igor ko mukha ninyo ba? Kundi, pamatod din ninyong Iglesia Katolika, ikaw Rande, kaya ikaw mananghagit. Pamatod din na ako'y supak. Kaya ato nang kanon, nga gitukod ramog tao. Di ba? Pareha ramo, tinukod og tao. Kuya sa kay kung magtukod kining nagtukod kining karabaw. Samot ng kabayo may nagtukod. Kinsa man ang tao si Kristo. Okay ra na. Okay mga igsoon, ang salamat kay sa inyong pagpatalinghog. Magkuhan ko niya, message ka sa ako kay friend man ta. Kaya nakasulod man ka. Mag-message ka sa ako asa ta mag-debate Rande Larubis.
Kay paninglanti ka gyud ug dili ka makigdebate sa ako. Sige. Tao na to ng imong kaburit nimo. Mu-PM ka sa ako ha kung kano sa ata mag-debate kay gusto man ka kay ikaw man ang hagit. Ha? Sige, anaon na to. Ay atras ha kay di komentaryohan ti ka. Komentaryohan ti ka. Sige ka panghagit rin sa akong program. Unya, o kuang ka, di ka mo sanong diya. Asa naman? Asa naman to ng hagit? Puros na mubula-la ninyo diya. Ha naman to ng hagit? Asa man dapit? Kaya ikaw man ang hagit, asa ta dapit magdebit. Para nga, kuha na nga, maayo magkaga. Pagani ka katubo, niguwang ka na, o pagani ka katubo, mudritso ka na dayan o panghambog. Diba? Ayaw pagingon ana. Kung gusto ka, friend debate ha, ana. Kaya manghambog ka sa imong kalidad nimo nga. Sige, question ko nimo kung dili si Jesus ang founder sa RCC, nan kinsa diay taong nagtukod ana, diin siya mataw, diin siya nagpuyo o kanus asya na tao. Sa debate na nato ni kuanon kinanghagit man mo. Ha? Sa debate na to kanon. Ako nang pamatud-an. Di na ako kanon dire. Sa debate, makigdebate man kamo. Sige, pamatud-an ako na. Di lang na ako dire kanon kay inyo namang maistudyohan. Sa debate man ka, hagit mo dire sa akong program. Ala sige, asa ta dapit mag-debate. Kay, di ba mo gusto og mga maminaw ra mo, gusto man ka mo kuan di, ato ta sa debate. Di ba? Amara na siya. Kay kita, mga igsoon, nga unta magtinabangay tag unsaon nga maandam nga atong kinabuhi des Ginoo. Ya mahagit mo magdebate, sige. Ha naman to si Rande. Ha naman to si Rande. Larubis. Nga ako di mong kugustuhan ako hagit-hagiton kog debate mga kaigsunan. Pwede ra mo mangutana, pero hagit-hagit na mong debate. Di ta mo sibugan. Basta ako lang yung hagiton. Kay, sa una, hagit-hagit ako, request ko nila. Gibalibaran ko. Pagkuhan ako, gi-isyuhan ko nila. Nga ni-atras ko no ko sa debate. Ako yung gita. Di ko mo-atras. Ha? Pato pang Jipon, Anile, Mansya. Dili na mo angay debatihon. Tama. Di mo ginaangin ta magdebate unta, no? Kay angay na unta ta nga magbag-os kinabuhi nang angay na unta ta nga mubiya sa tanang mga bisyos kalibutan. Di ba? Maayo kayo mo kinulukoy oy. Tubag oy nganong imo man kagwa matubag nga ato ba ganing gibasa. Walang kakauyan sa tubag. Brad Alan. Wa ka kauyon tubag ba? Mo na nga mingong kagwa matubag-tubag. Walay pangutana nga dili matubag, di lang kakauyon sa tubag. Ato pa nang gibasa. Kung mingong gani ka dugtong, dili ngalan ang idugtong. Doktrina. Kung sa man ang nagdugtong ka nya nasuhay na nang imong doktrina nimo. Iyan na sa pagano. Na dia, lisod na. Dugtong ka si Kristo Sabbath keepers, mga apostoles Sabbath keepers. Na ikaw Domingo. Ha, pagkadugtong ni mo na. Wala. No? Wala, wag ito mahimo di. Kung magpermanente ka di alan, ala, susya pag-ayolan, ikaw naapag kay paglaom. No, amora na ako ikuan ni mo ulan. Nga, law may pagtuon sa Biblia. Nang tunan gyud nimo kung sa diya kinsa nadugtong. Kaya na may Biblia.
Kadaghan nagbasa sa Biblia, puro supak sa bado, puro supak sa mga pagkaon. Oh. Unya kami lang ang niuyon diya sa Biblia. Muna diya. Muna tunay nga dugtong. Maigsoon, salamat sa inyong sa sunod yan gyapon ta pwede gyapon mo mangutana. Kung nagatuo mo nga wa ko katubag sa inyong pangutana, inyo ra pud na. No? Di na nako na problema inyo na. Inyo man ang katungod nga moingon wa ko katubag. Oh. Di ba? Inyo man na. Isod mo kay daoton ta mo. Nga meron ko gahay mong utok. Sagdi lang inyo man na. Ato na yung basahon katapos ang ni Alan, tanggapan. Diha na gitukod nga simbahan Mateo 21:13. Kamo mitungha na mo sa tuig 1844. Diha nang Bible gidili ang babae pangulo sa simbahan. Kisa miningon nga si Ellen G. White pangulo sa simbahan. Maoro gunay diferensya nato, Alan. Kay kung moingon ganita nga moingon ta nga si Ellen G. White may pangulo, dili siya pangulo eh. Asan po ka makaingon nga gidili ang pangulo nga babae? Sa Korinto. Sa Korinto. Pero daghan kay mga babae nag-leader, nagwali, di ba? O sa tong sa Samaria, babae nga Samarianhon. Kung kinsa di pangulo siya, konbertido ro ba na si Ellen G. White? Ang una gina silang James White. No? Mo bitaw na sila. Daghan pa din ang gauna. Katula si Randy Lan, palihog kong palopad to. I-PM lang ko, kaya di komentaryon ako siya ugma. Sulod-sulod siya, manghagit siya dibit niya, dili niya tarungon. Diba? Pwede na mamutana, dili sig panghagit kay di ko ganahan na maghagit-hagit niya, dili mo kan. Kay mo na itong kinaon debate, pero ako di ko manghagit niyo debate, pero ako yagiton wa narabas siya mag-online. Kinalan mo sa siya kay kun dili komentaryan ako siya ugma. Ano to na siya. Mga kaigsunan, mga kita panahon, salamat lang, tanggapan. Kabalo ko nga naputol ta mga kaigsunan kay na ini tawag, no? Tawag. Okay nang. Salamat kayo mga igsoon, no? Wala tayong panahon. Salamat sa atong tanan nga mga kaigsunan nga mga Seventh-day Adventist o mga higala natong Katoliko. Salamat kayo sa inyong pag-subaybay na itong tulong mo pag-uting kayo sa kamatuoran. Thank you very much sa inyong pagpakiguban. Ang Ginoo magapanalangin nga natong tanan, ang Diyos magahatag na tugiya. Ako mag-ingon, wala kita mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundi pagdapig sa kamaturan. Thank you very much ug maayong buntag udto kanatong tanan.